Suspendido una ang face-to-face classes sa usa ka eskwelahan sa Don Marcelino sa Davao Occidental. Human 24 nila ka mga estudyante ang giingong gisudlan og dawtang espiritu. Ani report ni Argil Relator. Gipangtabang kining mga estudyante sa Corona A. Cabanilla National High School sa Don Marcelino, Davao Occidental, pasado las 8:30 Lunes sa buntag. Sumala sa school principal sa pagkikinabi sa GMA Super Radio Davao, usa ka estudyante matud pa ang naglisod og ginhawa. Busa, daling gidala sa health center. Apan human sa pipila ka minuto, sunod-sunod na nga nangaluya ang anaa sa 24 ka mga estudyante. Gilayong nag-ampo ang mga magtutudlo sang litituuhan nilang na sudlan og daotang espiritu ang mga estudyante. Gani, kalit lang matud pa nga misyagit ang mga estudyante og daw nahimong kusgan. Sumala sa principal ang maong mga estudyante ang nasa grade 7, 8, 9 ug 10. Maayo na lang kay naulian rasap ang mga estudyante. Sumala sa usa ka psychologist, posible sab nga mass hysteria ang nahitabo. Ang mass hysteria kay usa matud pa ka mass psychogenic illness. It has the tendency nga kanang magtakod-takod bitaw, sir, because when we see behavior man good is it's very contagious, no? We are also highly susceptible to whatever we see. You know, we feel like these symptoms are also creeping into us po. Tambag niya, Kung naatay chance ka mo palayo, dili mo tanaw, dili makadungog, kaya para dili siya murag mo takod sa atua, we do that. So, kay ang pinaka-trigger man gud niya ani is environmental in nature, it's social in nature. tungod sa hitabo, gipatuman una ang modular learning sa mga estudyante. Nagpulong na ang mga tagdumala sa tulunghaan ngadto sa mga hingtungdan ug sa barangay aron planuhon ang ilang sunod nga mga lakang. Nakatakda sab nga magpahigayon og blessing ug pag-ampo ang pari sa maong tulunghaan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.